makigugma ka sa tunggoy nga Dios tinuray maigsoon. Muna siya maigsoon nga paghigugma sa tunggoy nga Dios dapat day maigsoon hinuruta. Dapat ang gugma nimo sa tunggoy nga Dios hinuruta. Ayaw pinili gamay. Kay nga tunggoy nga Dios maigsoon. Gihurot niya ang yang gugma para ka nato. Pati pa ang yang ginabuhi, iyang gihurot. Iyang gipakamatyan ta niya maigsoon. Abi maigsoon is emotional gid kay ko. Part ani maigsoon. Tungod kay gipakamatyan ta niya. Gipakamatyan ka niya. Grabe iyang sakripisyo para lang sa imo. So kung unsa man ka kagamay karon para sa Ginoo maigsoon, unsa ka pinakadako ka para sa Ginoo, tungod kay gimahal ka o gipangga sa tunggoy nga Dios maigsoon. So mali maigsoon nga atong ihatag ang atong puno nga gugma sa tunggoy nga Dios. Atong ihatag ang atong gugma nga walay pagkaluya. Kinahanglan pirmi kasiga sama sa kalayo nga gadilaab ang atong pagpangalagad sa Ginoo maigsoon. Inanay ang gusto maigsoon. Kasiga ka, gadilaab ka. Kinahanglan ayaw luya-luya. Amen. Buhi pa ka maigsoon, ayaw hulata nga mamatay ka. Tungod kay mitras buhi ka. Dapat makita sa atong mga katawhan nga gasigata kita ang kahayag maigsoon. Aron makita sa atong mga kaigsunan, wow, mga tunggoy nga Dios ipakamatyan ta niya para lang sa atong mga sala maigsoon. So muli maigsoon nga dapat puno gyud para sa atong maigsoon. Kung puno ang imong gugma sa tunggoy nga Dios, dili lang kay istorya lang. Dapat imong buhaton. Dapat mulihok ka. Abi na maigsoon sama ka lang ko. Usimba misa mo na maigsoon isa, duha, tulo. Pero sa dihang ginip ko ka na ako maigsoon ang pagpangalagad sa Ginoo. Dili lang siya musimba ka, mulingkod ka. Kung dili mulihok ka. Kay gusto sa Ginoo nga nahihimuon nimo para sa Ginoo. Kay mahimuot siya para kanimo maigsoon. Inana mong ginahimo. Every Sunday. Bisan wala mi. Busy kay mi. Manguha sa mong membro. Mobisita. Kay gusto ko ng akong mga membro kanunay magtilaab ang ilang pagpangalagad. Kanunay magtilaab ang ilang presensya. Amen. Kasi puno sa kalipay maigsoon. Kaya ang pagpangalagad maigsoon dili basta-basta. Kinahanglan ihurot nimo ang imong gugma ngadto sa atong nga Dios. Sa atong palakpakan atong nga Dios minsan. Kaya palakpakan ulit ang maigsoon kapuno sa kadasig. Hallelujah! Lord, ay pasalamat kay ko ani nga chance. Kuya akong ginahimo karon. Kay gusto kay ko. Wala ko himuon para sa Ginoo. Dili lang kay mo istorya ko. Himuon ako. Tungod kay dako kay ko gugma sa akong mga membro. Dili lang kay sa akong mga membro sa atong tanan. Di pakita usab na ako maigsoon nga dako kay tagugma sa tunggoy nga Dios. Tungod kay dako kay siya gugma kanato. So maigsoon gusto na ako makita ang gadilaab nga pakpak para sa tunggoy nga Dios. Hallelujah! Thank you, Lord! Yes, Lord God! Thank you, Jesus! Yes, Lord! Kini nga mga kinabuhit Ginoo. Gibuhit minimo, Lord. Walay laing rason para amo kagyong pahimutan. Kinita ng Lord ang ibalik itong himaya. Di alamang kanino. Hallelujah! God bless.